May buntag sa tanan. Ani bitang part sa umpisal kanang bendisyon ni ako padre kay nakasala ako. Karon napangutan-an ko ani suod ra pud nako nga sa unang pagbendisyon sa pare katawo ra man na siya. So kinahanglan unta nga atong iingon bendisyon ni ako Ginoo kay nakasala ako. So ang ako kung natubag niya kuan manggod na kanang ura pa pug na kuan ang buot na libid ko sa akong kuan ato nga nitubag ra pug ko niya nga part ra manggod na sa kuan kana sa Ginoo niya kuan kanang ipaagi ra na sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Pero ang ako una aton ko sakto ba daw ito Lord? Maora po na. Salamat nay kanang bendisyon ni ako padre kay ako nakasala kay gumikan nagamit na nay kay kanang pare manggod na sa imong pagkumpisal dili manggod ang pare gid mismo mo imong gikumpisalan ang ato manggong Ginoo in persona Christi. Mao na nga ang pare mo hatag og absolusyon pinaagi sa kagahuman sa Dios kaya taas gihatag na ako sa akong simbahan kaya tanawa inihatag niya ang absolusyon ako mo pasaylo kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao na dili gid na ingon ako sa Padre Chen nga mo pasaylo nimo Padre Darwin dili na in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit na in persona Christi sa persona ni Kristo, no? Salamat na.